Hello mga idol. May ngadlo sa tanan noon ako i-share sa inyo nindot gyapon pasyalan dire ba. Kwan, tawag ni. Taik ni dire sa kalaanan, sobre. Sakop mo sunis kali tuwa jigur ni. Padulong ni sa bulwa nga bulwa, barangay bulwa. Pero kini siyang dike kini makita ninyo kini oh kini kana nga dike makita ninyo oh kana atipas sa dalan nga kung padulong ka sa bulwa pawala, padulong ka sa kanituan, padulong pagatbat patuo kung gikan ka sa bulwa. Okay mga idol, ako isya sinyo mga idol ah, mga idol ah. Okay, kita ra mga idol. Kini mga idol oh. Okay. So usa ni siya ka suba. Kini siya nga suba murag duda ko ni murag gikan ni siya sa pagatpat. Duda ko. Pagatpat ayon murag padulong niya po ni sa bulwa. Sa bulwa katong bulwa bridge bitaw. Bulwa bridge katong bitong kuan kanang boundary sa bulwa o sa ipunan nga bridge. So kana siya mga idol, kana siya nga tubig suba gikan ni siya sa, kung wala ko masayo puro posible gikan ni siya sa kalaanan. Ito makita na to dito sa relocation mito mga idol nga moagi po sa pidpid sa kuan kanang San Agustin subdivision kanang mga idol. Oh, kana siya oh. Oh, tulay na siya. So kanang tubig diha posible gyud di ko masayop sumpay na dito sa agamay nga suba dito gikan sa relocation sa kalaanan sa sakop sa barangay Kanituan. Kaya ang kalaanan sitio man sa barangay Kanituan. Diri sa Cagayan de Oro City mga idol. Okay? Sada gyapon diri pasyalan mga idol oh. Pasyalan di lang diri magkuan lang mag binuang. Oh. Okay mga idol, kumakalag mo diri mga idol. Sada diri. Okay. Salamat sa inyong pag-view o sa inyong pag kuan pag-subaybay sa akong mga video. God bless.